Naaresto ang usa ka negosyante sa gipahigayon nga buy-bust operation sa Purok Aldaheya, Barangay Timpola, dinhi sa Isabela City, probinsya sa Basilan. Wala pa hinganli sa mga personahe sa Isabela Drug Enforcement Team ang 51 anyos nga lalaki nga ilang dinakpan. Matud sa kapulisan, napalitan sa ilang asset og illegal nga droga ang negosyante sa gipahigayong buy-bust operation. Nakuha gikan sa posisyon sa suspect ang 3 ka pakete sa plastic nga adunay sulod nga gituuhang shabu ug usa ka 500 peso bill nga gigamit isip buy-bust mark money sa mga operatiba. Ana-ana karon sa kustodiya sa Isabela City Police Office ang suspect ug mag-atubang kini sa kasong pagsupak sa Republic Act 9165 Section 5 ug 11 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang mga ebidensya nga nakuha gikan sa wala hinganling suspect gidala na sa Basilan Crime Laboratory ug kini ang gamiton dito sa korte. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.